nindot kayo mapaabot, no? Bisan siya kama, bisan siya gumura, pero nindot kayo o bulawanon nga mga pulong nga iyang ihatag ka nato. So mga igsoon ko niya ni Kristo mao kini karon. Ang akong gingon kaganiha, nga natong Ginoong Kristo nagsugo sa mga unang mga apostoles, sa unang mga disipulo, sa paglakaw, no? Sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Kabus dili sa material nga butang. Kabus dili sa kalibutanong mga butang, kundi kapus sa kinabuhing espirituhanon o kabus, lapaw ng kabus para sa kaluwasan nga giandam alam kanato dito sa atin. So mga igsoon ko diyan ni Kristo kita usab. Pinaagi sa atong bunyag, nakabaton kita sa tulo ka misyon ni Kristo. Unsa man kining mga misyon ni Kristo nga atong nabatunan panahon sa bunyag, pagdawat nato sa bunyag. Una, pinaagi sa bunyag, nakabaton kita sa pagkaparianon sa atong Ginoo. Kita usab nahimo kitang parianon pinaagi sa bunyag. So pangutana, unsay trabaho sa usa ka pari? Okay. Ang trabaho sa usa ka pari mao pag-ampo. No? Mainampuon ang pari. Kita sa atong kaugalingon, kumusta naman ang atong mga pag-ampo? Nag-ampo mo ba ta sa Dios? Or ang ato nang giampo kanunay ang atong mga butang nga kalibutan? No? So mga igsoon ko diyan ni Kristo, mao kini kasagaran sa atong mga igsoon. Nagbisan gani, nakakita sila sa kawanon sa mga kaigsuunan nila o sa ilang mga kasilinganan, dili way pakialam tungod ay ang pahandi para kanila para raman sa ilang pagtuo. No? So sa mga igsoon ko diyan ni Kristo mao kini. Giingon yun ni Kristo, panlakaw ka mo sa tinagurha, o ayaw ka mo magdala ni puntel, ni butanganan sa limos, ni tungkod. Nga naman, tungod, kay kung musalig ka lang, kung na kay tinuod na pagsalig o pagtuo sa Diyos, ang Diyos mo provide ka nato, muhatag ka nato sa tanan natong gikinahanglan. Nga naman, kay ang Ginoo nag-ingon, sa wala ka pa mangayo, na ibaluan ng daan sa akong amahan, ang imo gikinahanglan. So busa ang mga igsoon ang kaya natong buhaton. Diya sa atong pagsangyaw, diya sa atong pag-ampo, no? Diya sa atong pag-ampo isip nakabaton kita sa misyon ni Kristo nga pagkapari. Naakitay angayan bantayan diya sa atong pag-ampo, no? Naakitay angayan buhaton diya sa atong pag-ampo. Una, ako na siyang gihatagan og abbreviation ang pag-ampo. Akong gigamit ang word nga acts. Letter A, C, T, S. O sa na siya, acts. No? Paglihok or pag-action. Action. No? Unsa man kini? Diya sa atong pag-ampo, dapat gamiton nato ang letter A pag-una. Unsa man kini? Adoration. So dapat diya sa atong pag-ampo, unang-una daigon nimo ang Dios. Sama sa atong gihimo ganinga. Dalaygon nga Dios na mo gagamahanan. No? Ingana ang atong himuon. Gidayeg ka na mo gipasalamatan sa mga grasya nga imong gihatag ka namo. Ikaduha, letter C. Unsa man kining C? Ang abbreviation nga C, mao ka na ang letter C, mao ka na ang confession. Kaya sa imong pag-ampo, dapat mangayo kag pasaylo sa imong mga nabuhat nga mga sala. Bisan kung wala ka pa nakahimo kumpisal, at least nakahimo ka pangayo pasaylo kadto sa Dios. So letter C, ang letter T, mauna ka ng thanksgiving. Diya na ka magpasalamat sa tanang grasya, tanang kaayuhan sa Dios nga iyang gihatag ka nato. Mauna ka ng higayuna diha puntuha, imong ipangayuhan og salamat ang Ginoo sa tanan nimong nadawat. Ilabi na gayud ang grasya sa kinabuhi o kapasko sa lawas. Ikatulo, ang letter S. Unsa man? Mao ka na ang supplication. Unsa man ang supplication? Mao na ka na ang panahon nga mangayo na ka sa Dios. Ang pangayo ko sa Dios, wala man kalimiti. Pangayo ka milyon-milyon sa Dios, wala gyapon kalimiti. Okay ra, no? At least ang Diyos
nahibalo sa imong gikinahanglan. No? Kaysa wala ka pa nagampo ang Dios, makahibalo na daan sa imong gikinahanglan. Mao mga igsoon nga sayop usahay ang atong pagampo nga naman kay diha sa atong pagampo mo diretso na lang tag pangayo sa Dios. Wala ganita naka-recognize nga ang Dios may gamuhanan sa tanan. Ang Dios may maghahatag sa tanan. Ang Dios maoy nagpangga, nag-alaga, nagprotekta nato kanunay sa tanang panahon sa atong kinabuhi. So mao ka na mga igsoon, ikaduhang misyon ni Kristo, mao ka ng pagkapropeta. No? Diha sa pagkapropeta, nakapatuno sa kita nini. Mao gani nga pinaagi sa atong bunyag naatay katungod nga magsangyaw sa maayong balita kay mao kana ang trabaho sa usa ka propeta. Magsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Kabos dili sa material nga bagay, kundi sa langit ng mga butang. So mao kana mga igsoon ang ikatulo mao kana pagkaharianon. So nakaibalo naman tanya na, no? Sa atong pamilya dapat kita mao'y hari. Pero dili tanan hari. No? So kung sa mga igsoon ko diyan ni Kristo, manlakaw. No? Panlakaw kamo. O mao kana ang Great Commission sa atong Ginoo sa Mateo 28. 18 katos 21 nga nagingon. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o himuang tanang katawhan nga akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. O tudloi sila sa pagtuman sa akong gitudlo kaninyo. O timan-in ninyo kini. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan. Mao gani mga igsoon ko niya ni Kristo, mao kini ang akong testamento sa akong kinabuhi. Nga niini nga atong ibanghilyo karon usa kini nga naghatag kanako og usa ka inspirasyon nganong maisog nganong dili ko agayan mahadlok nga magsangyaw sa pulong sa Dios tungod kay misalig og mituo ako nga ang Dios dili mahimong mamakat diha sa iyang mga pulong. So mao kana mga igsoon ko ni Kristo sa may tumong nganong si Kristo dili man nagpadala niining mga utanganan sa kwarta, kining mga tungkod, nganong wala pa nagpadala ang atong Ginoo niya na. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mao kana ang atong mga butang, no? Na kung naa na ganitay mga butang kalibutanon, usahay makabig na ang atong pagtanaw, usahay makabig na ang atong pagtuo ngadto sa atong mga butang na kalibutanon kaysa mga butang nga atong ipuntarya paingon sa kaluwasan na walay katapusan. So mao kana mga igsoon ko ni Kristo hinapunta. Ganini nga atong pagpadayon karon sa atong katilingbanong pagampo, pangayoon nato sa Dios. Nga kita makabaton og kasing-kasing, makabaton og hunahuna, makabaton og desisyon sa atong kaugalingon. Nga kanunay, tinuod nga nagtuo og nagsalig sa Dios. Dili duha-duhang pagtuo, kung dili tinuod gayon, timos og tiunay nga pagsalig diha sa Dios. Kaya wala kitay laing saligan, kundi ang Diyos lamang. Amen? Amen. Palakpakan na to ang Ginoo.